Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulin ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Isaiah 53:6, all we like sheep have gone astray. We have turned every one to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Matthew 20, verse 27, and whosoever will be chief among you, let him be your servant. Verse 28, even as the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life a ransom for many. Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Isaiah 64:6, all of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. We all shrivel up like a leaf, and like the wind our sins sweep us away. Romans 12:2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. 1 John 2:2, he is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. Before we start our Bible study nining adlaw, samas na andan ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, mao kini ang Yahweh, ang aron kita makapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nga kinahanglan limpyuhan ang atong kalag, pinagi sa pagsugid sa tanan atong mga sala nga nahimo nining adlaw. Otherwise kini mahimo lamang pagbalda o mahimo kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Both sa 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang pagsugid nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 nagamando, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampot ta karon sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon, din kami makapadangon sa pagtuon sa imong pulong. Magapahimunos nining grasya nga imong gihatag kanamo mga kahigayunan. Salamat o Dios sa imong matinumanon sa imong mga saad, sa imong pagdala kanamo ning dapita na sa makausapan ning adlaw, aron kami makapadayon nining among espirituhanong pagbuylo, pagsibog ngadto sa advancing in our spiritual life by studying your word on a daily basis.
Busa nining adlaw, nagapasalamat kami kanimo. Uban ni kami, ug tultuli kami. Lamdagi pa kami dugang kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Busa, salamat. O nining among Bible study, pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw, tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo or fellow believers, welcome na usab. Giabi-abi kamong tanan. We are still on our topic nga ato nang giduputan sa pipila ka adlaw nga giuluhan og what life is all about. Okay? Now, kitang mga Kristohano na, mga Kristohano nga akong buong tipasabot, kinahanglan nga atong hinumduman ang tanan nga mga kaayuhan, spiritual assets nga gisangkap kanato sa Dios, the benefits that we received from the grace of God at the point of salvation. We have been born again. We have been given eternal life. We have been imputed God's perfect righteousness. We have been given the right to become children of God. Pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Kung kita nahimong mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, our names are now found written in the Lamb's book of eternal life. We have been justified. Our appointment with judgment is already canceled. Right at that moment, we believed in Christ. We have been redeemed by the precious blood of Christ, reconciled to God, united with Christ forever. Busa, mao kini ang mga pipila lamang sa mga gipagsangkap kanato sa Dios. Og kita nagyoy lig-on nga pagkayusa o pagkadugtong diha kang Ginoong Jesucristo pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. O kita na nga tao na pag-usab sumala sa Juan 3, versikulo 3 ug 7, o kita suluban na usab na anang hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Ug ngayim na kitang taga-langit. We are now citizens of heaven, Philippians 3:20. Og automatically, yatong gayon nga atong gituuhan sa Ginoong Jesucristo, atong manluwas, automatically we entered into the protocol plan of God. Busa, niya na kita karon sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2, believer in time. Ug atong sundon ang mando sa Dios diha sa 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 18 nga nagaingon, tubo diha sa grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, unsaon to pagtubo? Kining atong ibuhat adlaw-adlaw on a daily basis, dili kay sinimana, dili kay binuwan, dili kay tinuig o saganahan lang, no. It should be consistent, persistent, regular study of the Word of God, intake of God's truth every day. Pinagi sa magatudlo nga may gasa sa pagtudlo o ana siya ay gitugyanan siya sa Dios. Ug mao nga kita nagadupot nining atong tulumanon sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga maong pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios
sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon og mao nga ako lang kapahinumduman sa atong slogan nining atong daily Bible study nga Operation SLBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. So, study, learn, believe, and apply the Word of God sa imong kinabuhi. Aron ikaw mo tubo, magasibog ngadto sa unahan sa imong Kristohanong spiritual life og nga makakabot kita sa atong tumong nga mao ang spiritual maturity, kaya ang atong spiritual growth na bahin mas tulo ka ang unang ang baby believer, ikaduhang ang adolescent believer, ug ang ikatulo nga mao kinatumyan nga tumong natong mga Kristohanon mao ang espirituhanong paghamtong nga diin mo kanang ang nga nakitay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa paghigugma, ug daghan kita katakos. We are able to handle any circumstance in life kay kita gihatagan man niya ng gahom sa Dios, gumikan sa atong pagkasud na sa plano sa Dios. O ginahanglan nga kita magapuyo kanunay niya ng atong dapit nga puloy-anan, our permanent residence here dininin kalibutana nga mao ang gibilin ni Ginoong Hesukristo sa iyang pagbuhi niya sa iyang he released his spirit niya itong nagabitay siya sa krus, umiingon siyang tetelestai, griyong pulong nga nagpasabot o natapos na ang iyang misyon. It is finished. O busa niadto dungan iyang gibilin kining maong divine dynasty nga ni kanatong mga magtutuo nining katuigan sa simbahan, ug kining maong divine dynasty gitawag no kini og operational kay ngiyahan ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi siya sa first advent. Ang iyang gigamit nga divine dynasty was unsa prototype divine dynasty. So niya kita karon, God mandates us to reside in the operational divine dynasty kay mo kana ang dapit nga tukma alang kanatong mga magtutuo in order for us to function ingon nga mga Kristohanon. So we are now in phase 2, believer in time, ug kung mahumanan ning atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, God takes us home either by physical death or the rapture, whichever comes first. So kini review no ning atong isgutan ato lang gilabas diha sa imong paramduman aron di na ginanimo makalimtan. Okay, ini kahuman sa atong kinabuhi, when our life is over, God takes us home, either lagi by physical death or the rapture, whichever comes first. So adto na kita sa phase 3, diha makikatubang na kita sa Dios. Absent in the body, face to face with the Lord. We are now called believers in eternity. Og nasa Revelation 21:4 nagaingon, God will wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more pain, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. So mao kini ato lang ni gisubli aron sa ingon ni ana mas silsil gayud kini sa atong panumduman. Now, inomdom ka kagahapon atong gibiyaan kadtong pipila ka mga punto. The right to become children of God, John 1:12. He who truly seeks me shall find me, Jeremiah 29:13. O niya sa John 3:36. He who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life.
but the wrath of God abideth on him. Now, nilaing punto akong dadon diha kanimo, agi og sumpay yadtong atong ibiyaan kagahapon. Believing that Christ died at the cross, what is that? It's history, right? Everybody knows it. Og kana kasaysayan lamang. It has no impact as far as your salvation is concerned. You cannot be saved by just saying, oh, that's history. I believe that Christ died at the cross. But the most important thing is believing that Christ died for you at the cross. That is salvation. Nakita niyo mong diferensya? Ang iyong pagtuo nga si Kristo na matay dito sa krus na kasaysayan lang. Apan ang iyong pagtuo nga si Kristo na matay dito sa krus tungod ug alang kanimo, mao kanay kaluwasan. Diha ka maluwas. So I hope na sabtan nimo kana. Kay once ra kita muagin ining kalibutan. We only pass this world once. And so therefore, we should live as if it is our last. Nga mo na ni kitapusan na itong adlaw nining kalibutan. We should live. Yun na. Now, encounter with Christ, either as Savior or Judge. Mo na imong piliyon. Both ka ba nga you encounter with Christ as a Savior by believing in Him as Lord and Savior, or encounter with Christ nga imong iunda o tingali dili yug ka mutuo kang Kristo nga imong manluluwas, then you're encountering with Christ as Judge, maghuhukom. Kay di man ang imong pagtagad nga tukang Ginoong Jesucristo mo'y magadeterminar sa imong kaugmaon dito sa eternidad. Kay ang kaluwasan mausab. Wala. It has always is, always has been, and always will be faith on the Lord Jesus Christ. Salvation, again, is faith alone in Christ alone. Oh, God only needs a faith as small as a mustard seed, which later on can move mountains. Na kanas Mateo 17:20 ug Lucas 17:6. Now, diha usab sa Juan kapitulo 10 bersikulo 28, ang pulong sa Dios nagkanayon. And I give eternal life to them, and they shall never perish, and no one shall snatch them out of my hand. Klaro kayo ka ng iyang pulong sa Dios. Now, dihapod sa Roma 8:38 ngadto 39. I hope you are listing down these verses so you can review at home or by yourself. Romans 8:38-39 says, "For I am convinced that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord." Now, ingon nga bag-ong magtutuo as a new believer, be reminded sa pulong sa Dios diya sa 2 Corintios 5:17 nga nagadeklarar niini musunod. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. The old things are passed away. Behold, new things have come. Actually, doon ay duha ka matang sa mga magtutuo nining kalibutan na. Two kinds of believers. Ang naguna nini, great believers who profit from their failures, whom we call
winner believers. Mga mananaog nga mga magtotoo. O ang ikaduha nga grupo, mao kini, mga magtotoo who are buried from their failures. We call them loser believers. Mga pildiro nga mga magtotoo. Now, kining mga magtotoo nga mananaog, winner believers, they never look back to their past failures. Dili. Dili gid sila mo lantaw sa nangagi na. Sama pa nalit nila ni David, nila ni Abraham, Joseph. They never look back to their past failures. Instead, they advanced, move forward. Abante. Dili mo atras. Abante. Kaya binimo, ang Diyos hingpit. Ang iyang plano hingpit. Perfect. Ang iyang gibutyag nga kabubuton, mao kini. Paminaw maayo nini. This is God's declared will, that all should know what His plan is for them. Labi na alang kanimo nga nagapaminaw ni karong mensahe. In what way? By studying God's Word. Na, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. And why? Nga naman ka? Tubag? Tungod kayong iyang hingpit nga plano alang kanato, naaraman makiti, mabasahi, mahibaw-i o magatuni diya sa pulong sa Diyos. Kung may laing tinubdan. If man does not know God's will, because he may say, no, I don't care, then God is never frustrated. Dili siya mapiktahan. In fact, God is still glorified tungod kay He is just performing His essence. Nakapadayon lang siya sa pag-function sa iyang kinaiya. Now, kinsa man ang bayani sa unsa ka magtotoo? Si Ginoong Jesucristo. He is the believer's hero. Now, atol sa unang pag-aning Ginoong Jesucristo dinis nining kinabuhiya during His earthly life, iya gigamit ang sama gihapong doktrina mga pagtulunan nga gihatag sa Dios kaniya o kanatong tanan. God wants you to be a hero. You know what? Or wa ka ba masayod niya na? He wants you to be a hero. Nga mahimo unta kang bayani, mananaog. Dili siya buot nga ikaw mahimong pildiro. No. That's not God's will. Long before you were born, sa pagkamatao, before you were knitted in your mother's womb, ang Diyos got everything ready for you. Giandaman ka na tanan nga imong panginahanglanon. He put every event, He put every person in place. Ang Diyos nakasangkap all the Bible doctrine you will need and makes it easy for you to get doctrine. Kini usa ka paagi karon nining atong ministry nga imo untang dawaton tuuhan kining imong nadungog nga mga pulong sa Dios. Pinagi sa imong positive volition. Maurag yung ipangayo sa Diyos kanimo. Nga you just put your positive response sa iyang kamatuoran. So, kung balikon, God provides all the Bible doctrine nga imong gikinahanglan ug mao gihatag kininiya nganha kanimo sa sayon nga paagi. Remember the principle. Learn and live or live and learn. Nakalimot na ka niining mong prinsipyo? Papilion ka. Learn and live or live and learn. See? Binisaya. Katune
unya kinabuhiya. Or, kinabuhiya, unya katuni. Kanang katapusan mo'y sayop. Mao ni paagis tao. Ang iya sa Dios is learn and live. Katuni una. Ug kinabuhiya ka ng imong nakatunan. Kasabot ka. Now, everything in God's plan for you, hingpit. It's perfect. And He cannot forget anything. He cannot make a mistake. Nga naman. God is perfect. So how can He make a mistake? He is not sleeping. Wa. Nabito na ilagi gama-gama nga kanta ko no. Natutulog ba ang Diyos? That is blasphemy. It has nothing to do with kanang mga espirituhan ng mga butang atong hisgutan. God is not sleeping. He is wide awake all the time. 24/7, 365. Timan din na. Timan din na kining maong kinaiya sa Diyos. God is perfect. Now, do you want to be a hero? Buot ka ba mahimong bayani? And can you afford to miss a single thing nga giandam, gisangkap sa Diyos alang kanimo? Well, that's your choice. Imo na kaning pagpili. Gamita ka na imong kabubuton. Here's another question for you na ako'y lain na sa pangutanan nimo. Yun sa manimo pagkat-on, pang-ila sa Diyos diya sa Biblia. How well do you know the God of the Bible? Kay dabihan sa pagkaminungdanon kining mong pangutana, because the better you know God, the better you will know yourself. Sabot? Besides, we will also experience great joy and grow up spiritually. Now, ang pagkat-on nato sa pagkabalaan sa Diyos, God's holiness, is to realize our own sinfulness. Nga makaamgo kita sa atong pagkamakasasala. To learn His goodness. Nga atong pagkat-on sa iyang pagkamayo, hingpit nga pagkamayo, is to know the wonder of His grace and the depth of His love for us. Now, ang pagtanaw nato sa iyang majesty, kamabulukon, kamasilakon, di na nato matugkad ang iyang majesty, is to give Him the honor and praise of which He is worthy. Pangutana na po, do you know God? Nakaila ka ba gyud sa Dios? Do you know Him better than you did a year ago? Sa suod na ba ka ang imong pag-ila kinsa o unsang Dios? Now, kung ikaw sa ka magtutuo ni Kristo, ang imong tubag should be yes. The way to know God better, pinaagi lamang sa pagtuon sa iyang pulong. Mo ni nga atong ministry. Daghang natin nga. Grabiha po mo. Adlaw-adlaw. Yung pagtuon sa pulong sa yes. Kaya nagsunod man lang ta sa mando sa Diyos. Di man niya atong pagbuot. Di man niya atong mga practices sa dili. Mao kini ang kabubuton sa Dios. Nailhan nato ni tungod kay katuon ta siyang pulong. Kay kung di ka magtuon sa man ipakaibaw siyang kabubuton. Wa. Nagkasabot ka ba? So mo na nga nangutan ako nimo. Do you know Him better now than you did a year ago? Sa akong pagpangutana nimo, kung ikaw magtutuo na lagi ni Kristo, kinahanglan gyud nga ang imong tubag niinit. O, the way to know God better is through the study of His Word. Maura. Mao ni nga itong duputan kini adlaw-adlaw na balik-balik gani usahay ni nga itong paghihisgot sa mga doktrina. Nga naman, balik-balik man ta. Bahala na ka mo, pulaan na gid mo.
Mamantay, mahimo niya na. Nagtuman man lang ta sa kabubuton sa Dios. Na kung ikaw gipula na, unsa ikapuhian ka na, pagpaminaw, naaranan mo. It's a matter of choice. You remember the principle? It's a matter of choice. Di man ipod tong balaod sa tulumagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility. So, if you don't know God, no, balik ra ko niya to. As you read and study God's Word, okay? Now, we do not recommend, of course, anara ka sa pagbasa, no. Di mga kakaton sa pulong sa Diyos. Noon, tingali mo yung katon man ko. Sige, pagbasa. Apan dili man ka na ang mao ang inon ta protocol nining panahon sa simbahan. It is by studying God's Word through a kanang believer who is grace-oriented and has the gift of pastor-teacher and spirit-filled Bible teacher. Maura na ang protocol karon nga atong gisunod. So, as you study God's Word with a desire to obey Him, diha ka mo tubo. Sabot ka? Ana ka mo tubo. But if you don't know God, the first step you should make is to establish sa tukma husto nga relasyon ngadto kaniya. Unsaon man? You do that by turning in faith to Jesus Christ as your Savior. Faith alone in Christ alone. Kapila na gina nato balik-balika. Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. The facts are clear. All of us are sinners. Di magyutang kaikiyas niya ng maong kamatuuran. Kitang tanan mga makasasala. Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Saan man mo pag-deny niya na. Our sin keeps us from a right relationship with God. Ugwa yutay gahom to do anything about it. Wala. Kung sa gisulti si piso 2:8-9, ano na ito ning kutlo? We have been saved by grace through faith. This is not of ourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na. Kaya ang kaluwasan lagi, na po ng pulong na kong gamiton nga lagi, ang kaluwasan lagi, gasa kini, nga gihatag kanato, pinagi kang Ginoong Jesucristo. Salvation is a gift that comes to us through Christ. He came to earth aron sa pagpakamatay didto sa cross, ingon nga puli alang kanato ug siya'y mibayad sa suhol sa atong mga sala. Siya. Sa may ito ibayad. Sabi, kita mga kasasala. Yun tayo mahimos itong kaugalingon. We are in total depravity. And in fact, maulag itong formula nga igo gitang tanang mga katawan ng kalibutan na. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Nga, tanang may mugso ng kalibutan na gideklarar nga patay spiritual. Ambot pasabot ng spiritual death, dili kay namatay ang espiritu. O may espiritu mamatay. Ang pasabot niya na nga kita nahimulag sa hingpit gikan sa Dios. Manibot pasabot sa spiritual death. So, si Ginoong Kristo miyanin ng kalibutan sa pagpakamatay dito sa cross, ingon nga puli kanato, kay kita magyun tayo ibitay dito sa cross. Kita tayo ilansang dito. Siya mi puli. You see? Siya mi bayad sa tanan atong sa suhol sa atong mga sala.
ug unsa may atong responsibility. What is our responsibility? Simply to trust in Him. Na pagsalig kaniya, pagtuo kaniya. Dawat to na to atong tuuhan si Ginoong Kristo ingon nga atong manluluwas right at this instant. Samtang nagdungog kanini, ining mensahe, di ra ba niya akong mensahe? Iya sa Dios. Samtang gina. Narani mo, dawat mabuka niya na imo na. That is your problem. So, sa dihang imong dawat tutuuhan sa Ginoong Kristo nga imong manluluwas, you will have taken the first and most important step sa imong pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Now, labing tinuod, you have just stepped into the protocol plan of God, which we describe as the great adventure. Mao ni atong paghulagway niini. Mabulukon kini nga pagbiyahe, kanang nato, well, of course, mao ba na binisaya great adventure? Now, the protocol plan of God, is the best and the highest. Kinaninutan, kinalabuan, way makalupig. It runs every person's life. And in fact, no one can escape from it. Way maka-eskapo niya na. Samtang na, kini mag-ampiktar sa tanang tao, kinabuhi sa tao. It runs every person's life. And why maka-eskapo gikan niya na? Kay ang kinaiyagod sa plano sa Diyos mo kini. It is a problem identifier, a problem anticipator, problem preventor, and a problem solver. Mabito doon akong gihatag ni mong keyword, Operation IAPS, IAPS. Ano sa ibot pa sabot? Problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Ano sa may ibot pa sabot na nilbinsya? Ang protokol nga plano sa Dios kining pag-ila kini sa suliran. Problem identifier. Gawas nga pag-ila nga na ay suliran, sa man ipagbinisaya na to, problem anticipator. Mo anticipate, mo una. May bawan dayon nato na ay problema nga nagsingabot. Unya, sunod, problem preventor nga pugong sa suliran. Unya, gawas nga pugong sa suliran, kini sulbad sa maong suliran. Una itong gihatagan ka ng keyword, Operation IAPS. Furthermore, ang protokol nga plano sa Dios gihulagway ingon ini. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao na hulagway sa protokol nga plano sa Dios. Kasabot ka ba? So akong malikon, ang protokol nga plano sa Dios revolves every individual person's life. It revolves. Both believers and unbelievers. Kasabot ka? Sa laing pagkasulti, the plan of God runs every person's life. It runs. No one, listen, no one can escape from it. Why maka-eskapo? Gikan yana. Kung na ay buot mo eskapo, if one wants to, then he has to get out of this planet that God has made and let him make his own planet. Imposible. Ngayon mo mabuhat ka na. It's impossible to do. So, ang dili magtutuo, ana ay kagawasan sa pagtuo o
or pag salikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Just as a believer is also free to believe or to reject the Word of God. Sabot? Mo hinungdan nga no, nga ang Diyos mipili sa pagtuo as the only kind of human perception that can appropriate salvation, not empiricism, not rationalism. Kaya doon naman ko'y tulo ka matang sa tawhanong pagsabot. Kini-review na po Ato naman yung gituki, gisgutan kaniyan to pan. Ato lang balikon. Di ba doon ay tulo, dili kaduha, tulo kamatang sa tawhanong pagpanabot. Human perception. Nang naguna nini, rationalism. Unsa man yung rational, pagpangatarungan. Pangatarungan kag mao kini, mao kadto, mao ni, nga mao na. Rationalism. So magkakaton ka, that's human way of understanding. Rationalism. Ikaduha, empiricism. Empirical ba? Ambot pasabot nga. Kanang you comprehend through the kanang kining pagpanabot sa tao by the lima the sense of lima ka senses of man, the sense of hearing, the sense of sight, the sense of smell, the sense of taste, the sense of kanang taste, sa patong lima, nakalimot naman ta. Sense of smell, sense of hearing, sense of smell, sense of touch, and sense of taste. So mo ka na lima. Okay? Ayan na kalimti. Usay makalimot pa ta kung dili na to balik-balikon. You see? Nakita ni mo? Unsa manungdanon kining pagbalik-balik? Repetition is the best teacher. Mao ni nga itong gibalik-balik. The senses, 5 senses of man, sense of hearing, sense of sight, sense of smell, sense of touch, and sense of taste. So mao kani, empiricism, ikaduha ka ng matang sa tawhanong pagpanabot. Ang ikatulo, mao ang pagtuo. Nakita ni mo? Pagtuo, wa ka na'y merito. Nga namang but pasabot, sa may but pasabot din, way merito. Tanan man makatuo, apan dili tanan ang mutuo. Kita ni mo? Ang tanan makatuo. So, kay tanan man makatuo, dili ka makapahambog nga ako rin mayang laki, kaya ako rin may makatuo. No, ang tanan makatuo, so way merito. Muna but pasabot. Non-meritorious human perception ang pagtuo. So mao nagipili sa Dios nga human perception nga gigamit alang sa kaluwasan. So, ang balikon, both empiricism and national rationalism are meritorious. Okay? Kaya tanan man makahimo niya na. Kana bang ngayon nga, ang tanan makakaon o luto. Tanan. Gawas niya itong doon ay mga depikto sa panglawas. Apan ang normal, ang pasabot, tanan makakaon o luto. Apan di man tanan mo kaon, na may uban nga dili mo kaon. You see? So ay merito. So akong balikon, both empiricism and rationalism are meritorious. Only faith is the non-meritorious because like the process of eating lagi, any normal individual has the ability to appropriate solids and liquids. Kasabot ka? So, abi nimo, ang pagtuo o God, gikinahanglang naa siya ay tumong sa mong pagtuo. It must have its object, sanglit,
ang object sa maong pagtuo is what really counts. Sabot ka? So, kung bahin na sa kaluwasan, the object of faith is only the Lord Jesus Christ. Apan kung bahin na sa espirituanong pagtubo, bantay, ang object of our faith, unsa? Dili na sa Ginoong Kristo, kaya human naman. Unsa naman? Ang pulong sa Dios in spiritual growth. Sabta ginapagayo. Mao'y hinungdan nga no, when it comes to the spirituality of a believer. Ang Biblia o ang Biblia lagyod, mao ang tumong sa atong pagtuo. Sabta gina. Unas tanan, ang mayong balita sa kaluwasan can only be learned and understood diha sa Biblia. The Bible is the only source of the gospel. The Bible is the canon of scriptures. Ang canon of scriptures is a rule, balaod, talamdan, a standard, a measuring rod nga mao ang hingpit nga sukdanan sa Dios. It is God's perfect measurement. Kaya ang pulong gud nga canon is taken from the Greek word kanon, K-A-N-O-N. Pasabot niya ng canon, perfect measurement. So ang pulong sa Dios, canon of scriptures, is God's perfect measurement. Ug ang pulong sa Dios mao'y sud the content of the Bible. So, ato ning ipadayon sa paghisgot bahin ining Biblia kay mahinungdanon kini pagayo. Ato ning isgutan ugma. Kaya din nilang una kita kutob sa atong pagtuon ni ining mga punto bahin sa what life is all about. May kalabutan kini sa atong pagkinabuhi. Danon kini sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sunod sa agig sunod sa kamungbuton sa Dios. Hinumdumi nga kini atong kinabuhi lumalabay lang, mubo lang, o kining panahona mo'y tukmang gayon sa pagpangandam sa atong kaugalingon. Pagpakaon sa atong tagsa-tagsa kakalag kay kining kalaga wa na may pagkatapos, either adto kita sa pikas o adto kita sa eternidad uban sa Dios. Duha ray atong kasangkuan sa atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Impyerno or langit. Way tunga-tunga. Di makita na sa Biblia kung maghisgot og tunga-tunga. Kay duhara ang sangputanan sa kalag sa tao. Ang linaw bas kalayo, anto'y tambog si Satanas o iyang mga demonyo, kauban sila nimo, kung ikaw dili magtotoo, wala ka may Kristo sa imong kinabuhi, o mahinungdan nga wala kay relasyon nga to sa Dios, wala. Until and unless imong tuuhan dawaton si Ginoong Kristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Diha ikaw bautismuhan sa Espiritu Santo nga magahiusa kanimo ngadto kang Kristo hangtod sa wala nay katapusan. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain na sa mga higayon sa among pagpagimitay kanimong sa among mga pulong, hinahod nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, among gamiton kini sa adlaw-adlaw namo nga pagsibog sa unahan, ingon nga imong mga anak, hangtod makabot namo ang among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong na amo na makabot kanang ang di na kami katakos sa pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.